Sure jud ka babe nga dili ka mukha ng baboy? Abi maguni mo, Kristyanos ta, karong mga panahon na gusto Simla Santa, siyempre kung mapabadlis ganina ang tao, di sila mukha ng baboy. Gikan sa 40 pataas, kutob sa 60 anyos. Nya bisan pag birthday na karon nya nag-asal ko, di siya ka mukhaon. Karon kay birthday ka, nga handa ka og baboy. Pasensya na jud kayo. Hoy problema na, regalo ko nimo, mahatag ko nimo og pati paghatag nimo isip ko sa relasyon nga kita nagkauyab. Pero kung pati sa kanaang baboy, pasensya na jud kayo, di jud ko mukaon. Kung nindot man ang handa nimo, hoy problema na kay hindi raman. Bantay bitaw ka ha. Ay kanang ang ako lang kanang akong respeto lang jud ko nimo babe nga kita nagkarelasyon nga. Gusto na ko nga makakataak sa inyong lugar. Sige karon mo din ninyo lugar Diba? Mayo kayo. Daghang kalubihan. Daghang makupras ba kung naman magminyo ta. Nya. Saman. Sige. Asam ka lagi. Dadon ti ka dito, isuro sa ti ka dito sa lain pag mo nga area nga daghan sa kaing kalubihan ug kamanghan. Kamanghan. Sige. Nya dito sa dipituyok ang inasal babe kay nag-asa lagi ko kay di lagi na karon. Na dito. Oh. Di jud ko maibo ka na. Bantay Kay nagpabadlis manggug ko. Bawal na ako karon. Igliwa si Manasanta. Pakita unta ka unsa ko mukaog ginasal. Ha. Kanang mo ko ng kilaw, luto pa ka. Tala. Si wow. Tawa ang litson babe. Tuyok babe. Brown kay color. Ano nya? Sama gyapon ka basuya na. Lord, pasayo ako. Ha? Kung si Manasanta gani, pinindit na magani mo ha. Ay, karang magbaboy-baboy man na sila. Di ba? Crunchy ka ng panit babe. Kansit, babe. Oh, crunchy. Nagpagat ko sa bukod. Yang saan naman naroon na. Lamay man dyan kayo ng inasal babe. Dili na problema na ko, babe. Kasi naglitso na na. Grabe ba? Asa na? Ano, gwapo kayo. Kana, mo na naglitson oh. Si Tutong Tugso? Kana mo na. Abi na kong sikat naglumboy man lagi na. Awar mo ang litson babe. Sus lovely. Dyan kayo babe. Ako, babe, ginalisan magkita ako, babe. Hindi dyan kung ano pwede nga mukaon, babe. Pasensya na dyan kayo ka, babe. Pasaylo ako. Pasaylo ako, Lord. Kalamig yung Kuya. Kuya. Ano mo, day? Isa man ang litson kuya. Naluto na. Ano, wala pa. Hilaw pa ni taon, day. Oy, Gikao naman yung tao na sa kong uya. Kuya niya. Ang problema. imo din ang uyab ya. Hoy! Hawa dap! Anong uya kuya? Kasabi kuya. Kuya ang problema daw kuya. Kay binaglisan. Raba na siya. Pwede ba na makakaon ng binaglisan kuya? Dili na pwede ipakaon day kay binadlisan na. Hala. Ako na badlongon. Hoy! Masa may pwede pakaon ako. Alam mo. Nagigutom naman na. Nyara ako sa badlongon day. Wa man ay batasan ng tawhana. Gibadlisan na ako pag kaning gituyok kay hilaw pa na. Awa niya, awa. Gawas dali. Ikaw buang nga ka. Nagsalikin ka uyab ka aning bayhana. Ay pag dali day. Mo ni uyab nimo. Mo na akong uyab kuya. Ano Sus, sa naman ka? Labi mo mulitson, oy. Binadlisan ni akong uling imong gikit-kit ya hilaw pa na. Day, kini mo ning uyab Ako nang uyab kuya. para ni taon nga di kini siya makuan day. Sus. Tanawa. Labi asin mulitson, oy. Day, ang ipakaon na ni day para masumpa. Baka na nag-uling day kay hilaw pa na oh. Oh, sige. Baka Huwag na ako uling. na, babe. Kuha na yung pagdali. Babe, babe, mauling tam na mo. Babe, Wala. Pero hindi ka makasas. ay, di ka mo. Kaon, kaon.